Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, akong i-upload karon ang What's the Style Part 23. Dili pa na ako basaw ng mga comments mga listeners. Merry Christmas sa inyong tanan, diha mga listeners. Ang first comment na to si Ma'am Del Sam 99, mayong hapon sila idol, timing wala din nila amo. Medyo relax ko karon, anya lang ko padayon paminaw sa imong drama. Salamat always, God bless you and family. Daghang salamat sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pag-comment. Maapil na to sa atong pagbasa o pag-vlog. Daghan jud kay salamat sa imong Ma'am Del Sam 99 o Merry Christmas diha sa imong Ma'am. So Michael John Amores, idol from Tubod, Lanao del Norte. Maayong pagpaminaw nimo diha Michael John Amores diha sa Tubod, Lanao del Norte. Si Jericho Montano, sir, salamat kayo sa pag-upload, makalingaw o paminaw. Abot kayo diri sa Chicago, Illinois, USA. Basta Bisaya, lamion gayud. Salamat ay sa imo da, sir, sa imong pag-comment nga naapil lang pagbasa karon. Bagaman tong komentor, welcome sa atong Palami Drama, Sir Jericho Montano. Si Caudincio Simeon, salamat sa bagong upload, idol. Makalingaw o makapawa sa kalaay. Mao ni akong kalingawan panahon sa akong pagpahuway human og biyahe sa akong tricycle. More power, idol. Daghang salamat sa imo diha Caudincio Simeon. Si Christine Tagasling, dol, always listening sa imong makalingaw nga drama from Saudi Arabia. Bisag late minaw gyapon. Salamat sa imo diha Christine Tagasling. Pag-una tong komentor si Ma'am Christine Tagasling. Salamat kay si mo diha, ma'am. Si Oscar Abirog, Merry Christmas, idol. Salamat na sa nindot kay nimo mga upload, idol. Basta dol, wa skip ni dol hangtod human. Salamat kay sa imo diha Oscar Abirog sa imong kanunay nga pagpaminaw. Sa una hangtod karon nagyud ka gasunod sa atong mga gina-upload. Salamat kay sa imo diha Oscar Abirog. Merry Christmas sa imo diha sa imong pamilya. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa What's the Style Compilation Part 22. God bless us all. Daghang salamat sa imo diha Sir Dads Vasquez o Merry Christmas sa imo diha. Karong comment ni Sir Dads Vasquez, 4 days before Christmas sa mga listeners, Merry Christmas and prosperous New Year. Admin, salamat sa imo diha pag-usab Sir Dads Vasquez o Merry Christmas sa imo. Si Sir Willow, yung maka-heart ni kang Sir Willow, salamat sa imo diha Sir Willow sa imong pag-comment. Si Ryan Inquito, salamat sa imo diha Sir Ryan Inquito. Si Sir Dan Tindungan, Merry Christmas, idol. Merry Christmas po sa imo diha Sir Dan Tindungan. Ug maro tong mga listeners ang nag-comment sa tuwa atong gibasa karon sa atong part 23. O ato nasugdan atong What's the Style Part 23. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Lipay ko. Nagpahawar ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita ang lakip ang imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Kaigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Ricoy, ginaingon, pobre ko. Mao nga wa gyud ko magdahom nga ikaw akong maangkon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Tay, mao ka na doong Ricoy. Ay napangandoy nga mauyab mo ka ng Jisang anak ni Ma'am Concha. Kadato na sila. Unya, kita pobre taon. Mao gyud
Usa lang gud ko katindiros tindahan sa hardware, diri sa lungsod. Pero Pero unsa? doon na ako'y kauban sa trabaho, tay. Tindiro sa siya sa hardware. Nakauyab siya dato. Kadun, kasal na sila. Ang babae pa ni gastos kasal, tay. Swerte sa to niya. Aw, dako sa nung grado nga akong amigo, tay. Walang siya makalampos. Pero ako, kamay lagi tang kong grado. O gani ko makatiwas elementarya. Gamay lagi ko grado gyud. Oo, gyud. Dako lang ang imo ha, pero gamay na kagrado. Gamay kagrado, pero dako lang ang imo bunal. Mo'y nakabintaha, tay. Basta. Mawag kita ni dako nako nga akong bunal. Sige tayo eh. Duty nako. Ug ato ko agi sa bahay nila ni Ma'am Kunsya. Pasin. Ikasugat ng usdaji sa nga iyang anak. Unsa? May nahitabo na ninyo ni Ronald kahapon? Gidakan niyag motel? O ma, pero dili ko ganahan magpakasal niya. Man ko niya may labti, gihagad man din ko niya kasal. Pero wa pa ko ni sanong nung May nahitabo na ninyo unya, may balibad kag kasal? May nahitabo na ko ninyo. Og labaw sa tanan, dato sab nagkaliwat siya sama nato. Basta ma, di ko ganahan ni ako siyang mabana. Sigurado mong gid nga makapangabit ko. Oh. Kayang iya ha, kuwang ramas ako ah. Oh, Jessa! Di arang 5 kilong lansang, sir. Og na po ka 2x2 nga kahoy. At arang sa lalasanan. Salamat. Okay. Mingaw na sa... Anay na malit. Gilarasa na og kahoy ang tulo ka customer. Apil tong bag-ong ni bayad na po ka 2x2. O katong koko. Ay, koko nga 2x2 ba? Okay na. May noon, bay. Ihayan David, oy. Minyo yung dato da. Usa ako, dato sa nakong yabon, oy. Basi kataghap taon ta parihas ni Bay David. No, ako, bay. Doon ako ni Ibgan nga dagang nga dato. Tagaan mo orang sityo. Pero, mulihay man siya nako kung muduol ko niya. Na, palayo dayon, yung pobre ta. Atak ba? Unsa mga, oy. Unya na hundog dudto makadiga na ka. Unya, basted, una ba ka hunog kung bastero na ka? Bay puloy! Mga ba, tayo Jisa? Milihay na ka sa imong uyab tungod lang sa kagamay sa iya, ha? Grabe sad kagamay gaw og hilabtan pero mura ra kyug wa iya kong hilabtan. Wa jud ko batia og sakit. Ana batyagan na gid nako no kuan kanang mura lang og kanang napaakan og hulmigas ang ako. Ani mo gaw do na biyay na ibog nako. Nya klaro ka ang nakagusto siya nako pero mao lagi pobre manggod. Tindiro ra og hardware. Kinsa man agaw? Ha? Ang anak ni Pablo ba si Ricoy. Oh ba? Si Ricoy? Ay, kananon si Ricoy gaw. Kung mao na imong mabana. Na, tikuka yun ka. Na, tanaw niya. Tikuka yun ka gaw. Nakagamit ko niya. Eh, ako ni surrender. Sus, bitas bimbabon ako. Mao ba gaw? Uta, Ingon sa- ana ang kang Ricoy. O lagi ka. Pero, pobre siya. Kaya nakagraduate sa inventory, di mo parisun ka. Ikaw, dato, niya siya pobre. Di gid parisan. Santo kradi ay bagal kay siya atubangan. Mao di ay. Unya, unsay hunahuna mo. Kung manguyab na ni Masikoy, ha? Imong sugton, ha, gaw? Nga gamay ra makay na grado in town, eh. Tindiro ra gud sa hardware. Unsa man? Ang iyang pagkagamay og grado dili ko ganahan, pero ang gidakon sa iyaha moy akong ganahan, moy akong gipangitagaw. Ako, Jesus! Tinuod pa ka ang gisulti ni Gaw. Ikoy, nga ingon anak kadako ang kang Ricoy. Siradaan ko na ning bintana sa kong kwarto, bi. Kay paandaron ko ng aircon. Alimuot man, uy. Siradaan ko ning bintana. Hala? Si Ricoy, siya nang naa sa ubos tungod ini akong bintana. Nangihi. Hala? Hala, kakadako sa iya. Taas pag yun. Hala, nangisog mo nang iya, ha? Iyang gilabyog-labyog.
Tinuod ka diyang gisulti ni Gaw, ikoy. Wala, miyangad siya. Nakakita siya na ako. Nagsugat among tinanawan. Hala ka, wow. Nakakita siya nga nagtanaw ko sa iya nga perting isuga. Wawa, uy. Iyay, kalit niyang gisirang bintana. Iya din ang kwarto ng giatuban ako pagpangihi. Kita nun siya sa ako ada. Samot nga, din siya ganahan ako. Kaya klaro mga mahadlok na to siya nako. Kaya sobrang si kadako niya ko agad, taas pa yung kaayo. Wa ko kabantay nga, bitan o din siya nako sa babaw da. Tinuuning gisulti mo na karon Iloy? Musugot si Jessa nga mamisita ko niya? Ay, sigbalik dong. Sigbalik lagi ta dong. Pagtaon lagi ko no kaniya rong gabi lagi. Mentras wa pa iyang mama. Kay dili ko no musugot ang iyang mama nga dunay pobre nga manguyab niya or mamisita niya. Dato ang gusto siyang mama ni tiya kun sa ba nga makauyab taon sa kuig agaw nga si Jessa busa atua. Ay, salamat taon. Stila. Abi na kog, musa mo tsiglihay na ako. Oo, karong gabi, mamisita kong Jessa. Dagang kong salamat, Jessa, nga imo kong gisugot. Bisan pobre ko, pero gisugot ko nimo. Dili ang imong kapobre ang akong giapas, kundi ang imong... Ang unsa day? Kuan, ang imong kabuutan. Salamat. Dagang kay salamat, di Jessa. Ha? Motel? Manutag motel? Tungod kay may pagsalig na ko nimo sa imong kabuutan. O lahi ko kung ako'y musalig ko uyab. Gusto ko dayon nga itugyan ang akong lawas. Salamat kay day Jessa. Huwag ko magdahom. Ikaw mismo ang hagad na ko ang butanga. Salamat day. Kay sukat adtong adlaw nga nakita ta ka nga nangihiubos sa ako ang bintana sa kong kwarto. Kalit man dahi kong mibati og gugma nimo. Ambot pa basta kay nahigugma gidayon ko nimo. Day Jessa. Huwag ko magdahong ako ni maangkon. Huwag matilap-tilapan ni maayo. Kami si Mandila. Sige Mandila, kinakayo. Agin ka unin mo kumot. Ay, labda naman kog laki, pero kamay man tong iya. Lipi, ang imo, pi. May gusto ko mo tanaw, balik, anak. Sige na. Wow, matas kik sa imo. Grabe ka dako kataas. Agunita, alami agunitan. Hagka. Ayaw. Ay. Nagdarong din. Nagdarong. Ay, kuha lang imo sa ako, baka sakit. Kaya mo nagipangitan ako na. Gusto mo sakit? Hinip! Uy, kasakit. Mala akong ipangitagay. Abdoy. Ari ko. Ato basbasan. May nahitabo gyud namo ni Jessa atong higayuna. Og naglisod taon siya barog sa dihang buot na mimo gawas sa motel. Pagkasayod sa iyang inahan o yabmi o may nahitabo namo, wa na siya nahimo. Iya na lang ming gipakasal. Bago ito makasama ang kaagi ni Ricoy, diniling tulumanon. What's the style? Ipakasal na lang i-style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Perlin, ginaingon, ikaw man unta ang amahan sa kong anak, pero ambot nga nung di man siya ko ganahan magpakasal nimo. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, Milyo, kalat ka magbabag na sa akong agianan? Hawa pi kinagdali baya ko. Buga yun ako ni mo day Perlin eh. Sugtan ako eh. Kapila ta nakagibasted kasabot, wa ko'y gusto nimo. Bugoy ka, maldito pag yun. Taon ko na bugoy-bugoy, bida. Standby lang ko, pero wa ako anong trabaho, bugoy-bugoy. Ako yun yung trabaho, pero love mo kayo, tika. Di lagi ko nimo. Usa may makuha na ko nimo kung uyabunta ka.
Wa man kay trabaho, magunsa man ta. Oh, sige. Gikan karon ha. Ngita na ko trabaho ha. Sugta ko ha kung kita na ko trabaho ha. Day Berlin ha. Ay, abi kay dili naman nato siya padayon nun kung mamisita siya nimo. Iya ka ng atangan sa agianan. Wa man noon siya gihimo nga dautan nako, ma. Klaro manggod kinahigugma gina siya nako, pero di ko ganahan niya. Standby good, way trabaho. Na, ay yun nagsugta ba yun ha? Wa biya na income daw na. Pagpamayo, tragi pangwartaan na. Mao ba ma, pagpamayot ra di ay pangwartaan ng O, tawhana. sige nagpamayot, aron makasapi. Na, maigagaw ka man yun nga bayot day, sinuli. Pangutan aragod to. Anak ni tiyo ni mo ba? Aron, mutuo ka nako. Ugaw, pamayot lagi pangwartaan na. Nga ikaw gaw, bayot man gid ka. Nakasuway ka nga gikuan ka anak niya. Dili siya mo inikuan nga ako, gaw. Ako mo inikuan niya. Nakagamit di ka anak niya gaw. Uy! Ang mga bayot, gaw, nga dunay aura naman kwarta ba? Abot ko pasabot. Mugamit ginaan niya kay dako magkain na sigbunal, gaw. Unya taas pagid kayo. Mao ba? Ingon anak di ay kadako og kataas ang iya ha? Doon lang ko sa amo. Si Milio ba? Wa naman ko makakita niya nga nag-standby sa mga tindahan o sa mga iskinita. Asa na ka siya no? Basi nakatrabaho na. Mantingali niyang iyang gisulti na ako nga manrabaho na siya. Sigaw Noli. Ogi pirmi na kong mahuna-hunang iyang gisulti na ako about ni Milio. Ay, siya gyud akong giuna-una ay. Dako og taas kayo ang milyo, gaw. Mao nga, dunay kwarta ang mga bayot. Gamiton gina siya. Ay, mo gini akong pangandoy ay nga kanang dako unya taas. Ikaw na, Day, Berlin? Day? Kinsa dining? Uy, hala. Day? Si Edwin. Nabalik din siya gikan sa Amerika. Salamat, Day, Berlin. Nga, gisugot lagi ko nimo. Gatong wa po ko makalaga sa Amerika. Sige, hanggang ko nimo to busted. Gisugot ta ka kay kwartahan naman ka. Gikan naman kas kawas. Dili na ko mabalik sa gawas, Day. Anin ako sa ato magtukod og negosyo. Og ikaw, Day. Ikaw akong pakaslan. Mamayon niya ko nimo, ha? Ha? Oh, sige. Kanusa man ka mamay? Kanusa dong Edwin? Ay, kuan Day, ako nang sortihan sa mamag papa. May uyab na ko, ug mao ikaw. Kaning Day, samtang dili pa ko mamayon nimo ba? Maglingaw-lingaw ta og panuroy. Ug karong Domingo, mag-date ha. Manuroy ta. Sure. Gibati ko nga may ugma ko nimo kung ikaw ang akong mabana. Busa, sige. Mahimo ko nimong dadon o panuroy bisan asa. Si Edwin, iya gagitinood nga manghunong tagmotel ay. Gusto ko, Day, atong una-unahon ba? Murag advance ba? Total, ikaw man gyud ang akong pakaslan. Okay man ka nga, ma-check-in ta. Imo kong gilipay rong adlawa, Edwin. Tungod kay nanuroy ta sa mall, nya gipamalitan ko nimo sa tanan akong gusto. Busa dita ka balibaran kung unsay gusto nimong mahitabo karon. Tanan na, manaog din nimong auto. Ako suot sa motel. Salamat, Day. Daghang kayong salamat. Sige, ta na. Kay lami na kayo. Tano da yun? Tinuod gini ay kut pa kayo. Ikaw may naanak dong, Edwin. Miss kayo. Promise ka. Kalami. Magwan ka rin. Kayo. Aning gubuo na. Sige, Edwin. Awa, Day. Asa imuha, ana? Ani, ano man diri, Day. Natamunan lang sa balibo. Gamay. Anong kutawang mong ko rin? Nagkatawa ko kay Gilog. Mura og... Doon. Ang ginok mo. Umana pa?
Gisugot ni Mosmelio gabi og mag-date mo ron. Wa ka namang kaharigla. Basig mabdos ka sa anak ni Edwin. Kung mabdos pang gani ko sa anak ni Edwin, si Emilio ang paangkunon ko nga mo'y amahan. Oh, si Edwin di ay? Di na ko niya, ma. Sakit kaya kung tiyan lagi kinatawa, lagi katawa ko, ako lami Og si Emilio, ma, may trabaho naman ito. Siyang akong pakaslan, ma. Glenn! Alam ko, Teha. Ay, isa pa yan. Paano ito panood sa mall? Okay ka nga. Musik enta. Sikenta, uyab na gud ta, gisugot kita ka. Sure ka? Oo, ihatag na ko ang gusto nimong mahitabo karon. Basta ko'y pakasli ko ini kuman. Kaslan, oy. May trabaho. Tigom sa guday. Salamat ha. Gibuwagan ko na gis Edwin, nga ikaw akong gipuli niya. Gipulaan ko niya, uy. O kung ganahing Edwin. Ano ba? Sige. Salamat kayo, day. Puta niyo? Mas lami ka, uy. Ilong ka, ay. Sakitas lang sa uy. May dansang naningang nga sa ako ang may tuhod na pit. Kaya naku, imo kumambuk, imo gisakitan, kakong gikumoy. Ako ang nanganil sang ay. Ha? Ato sa nidukdukon. Naku, ay na. Uy, martilyo. Ha? Kinin lang ako idukduk, ani. Ha? Sama. Padayon ta. Padayon ta. Sige. Ipasod na ini mo. Uy, kan, buri ani mo de. Di man nagsimang ko, buta ka. Gagmay kayo. Pinakauton kayo sa barako. Ayaw, untan, bibi. Kapoy na kayo ko ni mo, ha? Teka, ba't tayo ba? Kada ko, aning imo, miliyo. Kabaulay ko ang ano de, pero ni. Sige, idaro. Idaro, mag-andam ko Daro. Ni daro na ko, pinigduot ako. Muinga ka. Singat. Kabaw. Sige, Ilar ka. sige. Ready na ko. Ready, 1, 2, 3. Waiting. Ready? Oh! Dito ko nibati og grabing kasakit nga si Emilio na ang nahilabot nako, pero tigid akong luyaha at ang higayon na. Og si Emilio gid ang akong gipakaslan. Wagi kasayuran ang una nakong uyab nga nagsabak ko sa iyang anak. Og si Emilio nagtuog yun nga siya amahan sa akong gisabak. Kay wa man siya magkwinta, wa kay siya magkwinta sa adlaw dihang iya kong gihilabtan. Aw, nituo sa taon siya sa akong pagpamakak. Mga tumang kasama ang kaagi ni Perlin, dinining tulumanon. What's the style? Mituo sa taon siya sa bakak style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Minda. Ginaingon, bahala nagmagkaon og dukot basta kay dili lang gubot. Ug kinay tapos sa kong kinipoy, nga dili na ko mahimong mahikalimkan. Oh, mga anak, dali na mo, mga anak ta. Dali na, dali. Dali, lingkod na mo. Pailo na mo ha. Hinay lang, hinay. Lingkod mo. Unsay sudan ma? Adobo. Yay! Bibi, ipiyong sa inyong mga mata, ipiyong sa... Ipiyong ang mga mata, ha? Ako na ukbon ang kanang gitabunan akong adobo, ha? Ha? Diyan! Oy! Okay, mga una ta! Tama kaya adobo nga itong sudan. Di man lagi. Adobo maghihapon ang tawag, ani ba? Adobong tangkong. Sige, pangauna mo. Dili magpili gun sa iswa, ha? Kay ang uban gani mga tao ron, wa gani kikaon. Sige na. Sige na, pangauna mo. Go! Men, dagan pa kaglaban? Dagan pagyuntahan, Dario. Nga naman. Wala ka ni sa pariro, men. Asa man mo? Muong man siya. May na lang. Budaw kang iyang manok. Kwarta, mapugpog kay iyang di ko matagan. Karoon na mo manlakaw? Unta. Sige. Waswasin na ng mga puti, pero nga mahayhay na nimo. Kay kuhaon na ba na ugma ni Miss Eva? Sige. Ano karoon naman ninyong gihatod? Ako ang ganing Miss Eva, kanang...
Nipis ba si English sulo? Kahapon man tatong akong giingon ni Minda. Kining gabi pa na nauga kay nag-uwan gud gapon tibok adlaw. Taro ba yung pasas? Sige na lang. So, diribi kay magkuha pa kong ibayan. Kining okay, kining Suot ba? daoy kining Sige na. sige na lang ay so musod yo go. Diri ko, diri lang lingkod sa sala. Dinilang ko Miss Iba. Ay, baya. Kita ba yung kalasangan? Kalain sa kong gibati nga nakikita ko sa mas lawas ni Miss Iba. Di pisiki ang suloob. Junior ba ya? Kitoy ba ya? Puyo dia eh. Puyo ba? Dilit ka tigron. Dili hano. Dayo, kasi muli kasabaan. Natudlo-tudlo lagi kasi mong ubos. Kikining ko kining. Sira nga kong bayad, dawata. Lami ang yung bayana. Day? Nga no, Miss Iba? Nasa magkang nagsigim kag tutok na ako. Dawatan ning bayad na ko sa pagpalaba ni Minda sa kumasinina, Ambi. Kining. Salamat. Sige. Lamiyan mo eh. Bayad? Ato na ko. Lagi. Kining. Darang bayad ni Miss Iba. Hinda, Ba, dito. Uy! Inaanaran sa pidaryo na unsa ka? Dito kayo, Minda. Muna kita mag-ukwiki. Uy! Madali na unsa man ko ina na mga panisan mo ka. Daryo. Itabi ko mo pa. Itabi ko. Uy, tatlana mo ka. Inaw ko balik ko sa madili mahubo. Sige lamian. Ubo, sana ko. Tingnan mo balik ka ng lamian. Ay, dali. Tabi ko balik. Oops. Lami kayo. Lami isyo. Isang exhibition. Isang lami. Kisa lami. Siya. Kisa siya ha ba? Ako may mga katubang. Ikaw good. Parang tikas mundo. Ikaw pala ka ng sakit lang mo. May magsunod. Daryo. Daryo nga. Gilano man niya. Sa matalis tayo. Uy, magkakarpa magkwani. Kakarpa lagi ko ani lagi. Andahan na ni mo kapaami. Ani. Sa... Oy, Mime, katoltol kas ilahang Miss Eva. Be, atua sa ilahabik, kuha atong iyahang mga bulingon. Ha? Mama. Ako nga tuon sa ilahan ni... Ako lang kuha sa mga bulingon ni Miss Iba. Men, ako lang kuha kay... Adi, dili magkadaog sa Mimi anak sa usa ka laundry basket. Kadaog na budget ko. Ako na lang lagi mo kuha. Ako lang, Papa. Di, abunalan ta karon. Ay, nga. Lagi ako. Sige, ikaw na lang kuha, Dario. Mayo. Miss Iba. Ipakuha ni Minda ang imong mga bulingon. Suwid lang, Day. May gibuhat pa ko. Sige. Miss Iba? Wait sa Darha, kay naligo pa ko. Naligo pa ko. Uy. Nalugod pa ko sa kong la. Ano? Nagtapis na sa tuwalya? Dali, din ako na kumaluglog. May untag-tang ng tuwalya. Ay! Milagro. Mura naay nangandoy nga makahubo ko. Kita yun ang kasi kahubong lawas, Dar. Kita kayo. Ay, alin mo. Masag magpiyong ko. Bukara, yun yung mata. Matapis ako. Sakto mo na kasi dapat. Hindi ko nagbumper. Mining pagkatapos. Ayun nagtapis ang balik ang tuwalya. Musiba. Musukan ni Mugdogan. Bugnaw man. Bugnaw di ay. Kukuan kining kalit mong kanang makapamulong ba o kanang giuhaw ako. Ayutos ka? Ay, sige, go. Mata niya si mong nauna tayo.
Kung giuhaw ka, ali. Iul ka, Miss Iba. Lagi. Swerte ka da kay gigwapuhan ko nimo. Unya murag dako-dako ka gidada. Gifted child. Muna kung gusto ka naman gifted child. Kaliat mas mga. Kaliat. Kumkumon ko nagmayo. Ako na ko. Dili ka iskapo. Tinipikis ang pilong ko nagakop. Huwag to. Gusto kang sakyan? Sakay ka. Gusto kang papasan? Puspusin. Dayo! Ibang ko talaga. Minda, nakitaan mo na ko sa Dario nga imong bana nga nag-kiss og si Eva kanang slingan tong GRO. Unsa to ba? Nakita na ko si Eva nga gikiss ang Dario ang GRO diha. Usa man na silang duha. Uyab. Ayaw yung ko ginawangi ba? Mida, ilisan lang ko ni mong Dario nga pobre. Ano saman? Kaya mo datong din yan. Saman? Ilam na. Tingog. Ay kasuko god, nagkaon pa ko. Igo lang mitilaw si Dario na ko. Aw, Igo lang kong mitilaw ni Dario kay... Gawas nga gwapo, nagdadagdak ko nga bunal. Ay, ka-insecure yun. Bisag gamay ng imo o dako ang kang Dario. Pero di ta kabiyaan. Promise. Basta ha? Ay ko biya iya. Lagi. Suya, onjid ni mo eh. Masira gani ka ng Miss Eva gani na ikaw lagi Dario haka. Ha? Muning ganahan kay kang ikay mukuha permis iya mga bulingon dito kay may relasyon naman dahil mundo ha? Ay, ang tingog di mo ha, kay makabating mga bata. Ano naman? Mauwaw ka sa itong mga anak ha? Usapay na sa Eva ha? Usay na ang Eva Saba na. Usay na ni Eva ha? Ngawa na ko. Hilong na siya. Sumagon di ka nun. Sumag ka! Aday! Sumag! Sige, sampag ko na mo. Hindi kasi kita kukutok-kutok sa kunaw. Ha? Saman. Pas! Bili ko siya! Bili! Masih buhay! Mana? Dili ko ni buhay! Bawa ka kitang bawa niya! Ay! Swerte pala si Dario kay nihayag og kalit ang akong panumduman ang nisinggit og ayaw si Mimi nga among anak. Naglago jud kung maayos iyang gibuhat, pero minalaming gubot kay nagkauyab man sila sa silingan ng usa ka GRO Mrs. Eva. Okay naman ta tubag wa siya trabaho, bahalag dukot, basta kay dili lang gubot. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Anghel. Ginaingon, basta magbisyo, pwede na yung lisura ang pangwarta. Dili ka lang makatarong ubuhi sa pamilya, kay nababae naman ka. Maokil na hitabo sa akong silingan, nga dili na kong mahimong mahikalimtan. Naunsa man yung bayan na nga, nagbugno man. Inya! Ay, pagbuwag ko ng mundo ha! Pagbuwag ko mundo ha! Kita naman! Nagbugno ng mundo ha! Kani mo asawa libakir ang ko asawa rin! Ako asawa! Ay, pauli sa ito! Pauli! Ngalam ka niya ha? Di mo ka maglikay. Manglipak man yun ka. Hilumon kayo. Basta ni sa ato lagi hilumon kayo. Humawag yun ka. Hilumon ka basta niya ka sa ato. Pagtualan ka sa gawas. Manglibak ka. Libak dali. Libak dito. Siya ako gapil. Libak magabi nga. Man sabihin na gila eh. Ikaw ba? Paglibak ka gina mahimoni mo. Sabi na. Iwa kong mulibak ka dali. Nga mo ni anak. Sukay ka ron ha. Di na ko musugot nga ato kas gawas pirmi kay pirmi kang magkakitag bugno. Samok! Ato na ko. 24 oras yung karong magdas taxi kay pahuway mas isyot. Hoy, yun niya. That's right. Nakabati ka sa kong gisulti 24 oras yung karong mag-drive taxi.
Kabate man. Tagsaray ko, ande. Ang mga bata, ha? Mo apat atiman na. Ayaw nang imong pagka-chismosa. Lagi. Mayo. Sige, adto na ko. Ay, pastilan. Nag-24 oras gani kong nagdaning taxi. Aron ako kong kita, pero... Diyos! Kuwang pa akong kita para pondili. Kuwang pa sa abang. Wapay para panggasolina. Alas 10 na labas gabi eh. Maning kamot lang yung kini. Aron makabondili ko. Kini. May ni para. Akong hunungan. Kailang kining lalaki. Kailan yun ko? Si Jim ni? Si Jill gini? Love, ulag sakay. Jill? Paginay lang, ha? Kuha Jill? Darling. Ang girl sa day. Kining irong kamay, love. Oops. Kalumoy na rin sampot lang. Bay, lalo na. Italikod ko na akong ID. Ang dili makakita si Bay G. Kining, Mr. Driver. Kinsang may bayana nga, kuyog ni G. Ayay! Kung mahibaw aning tirya. Uy, Mr. Driver. Di ko mo tingog kay makailaya siya na ako. Basta ha? Ihatod mi sa QL, ha? QL? Patil QL pa. Inila mi, bay. Okay, ayos. Kapatang plite, oh. Di ala na. Ayaw lang sukli. Keep the change. Biliban mo ng Beji. Hala! 500 pesos ang gitunol ni Beji na ko. Baba! Tawag man ako pero tuwan naman sila. Hala! Manudas mo til. 500 na gihatag ni Beji na ko. Nakabantay ba kasi na ako nung ako nag-drive? Hawa siguro. Nasayop lang siguro si Beji sa pagtunol sa plate. Abi niya 100 na. Ay! Nagdali mamud siya ko. Kalain kong gibati. Ako may ikulbaan nga nasakyan kong silingan unya. Dili asawa ang kuyog sa mutil. Kung dili, laing babae. Ini ha. Ayaw nang ilabdi ang 500 pesos ha. Kaya ako nang iuli. Unsa? Nasayop lang tunol anak si Beji. Nakasakay da SJ ni mo? Oo, gabi mga alas 10 na to. Ug may kuyog siyang babae. Libot na ko. Sheps, minaw. Ikaw ay panabi nga. Nakasakyan ko sa Beji may kuyog lang babae. Sipyatan ni nila. Bantay ka na. Nagkasulat na lang ba mong tinayang sa mga? Nasad lagi. Ayaw ka nagbuhat ha! Ayaw tigmalabi ka! Ang buutan nga ba na gyud masakpan sa asawa? Ang buutan nga ba na di gyud masakpan ni Terya? La. Kung nakasabot, ikaw maglagot. Kung wa ka kasabot, ikaw magbagot-but. La. Ngano ka? Ako ba may pasabot sa imo pagkatakanta? Ako ba? Tubag ako sa akong pagpangutanan nimo. Tubag ako. Usa man ka? Kulmo ron mo. Tubag ako. Usa mo di pasabot sa imo gikanta. Parto usba kanta usba. Abuhi isa nga kumbok terya aron makakanta ko balik. Usba kanta lang. Usba kumbok. Kanta na. Kadiyat sagad. Ang butan nga ba na
bana, di gyud masakpan ni Terya. Amutan nga bana. May bisyong akong bana? May bisyong akong bana nga si Jay? Butang taon ng akong bana si Jay! Butang taon kay na! Si Jay, bitaw, mao-mao ng Jay, B? Bukan ka na Jay, B? May nahibawaan ka ba? Ha? Bisulti? Sulti! Ay, ito sa hindi. Gusto kang mahibaw? Kabit si Jay, day. Batanon ko no kaayo, day. Nakasakay sila sa gidriban nga taxi sa kumbana nga si Glenn. Alas 10 sa gabi ang nanong sila sa QL. Isa kamutin. Barugin ang imong gipanulti karon bahay ni Jay. Man akong kanta kini. Musokol na ko ni mo. Ikaw ba ka naman kay tabi? Di ba kaya ka tabi? Bukay na ni. Kapit akong bana! Barugin ka na! Hindi ko nalikuran. Di kaya kong yakan. Ay, whistle diha. Ay, whistle. Hungaw ang imong whistle. Kaya sa inyo ay tanan. Ay, naunsa ba to? Uy, hunong naman! Ang sabi mo, sige ba naman, tubugno taon, hunong na! Ang sabi mo, ipagawas yung kabalita, sige! Huwag mo ang iyong duha, triya, hala! Masagdan mo doon! Naaya ni mo ba yung hil? Huwag musulti na ko nga ikaw tong taxi driver nga nasakyan sa nguyab. Sagay ba, G, ha? Ikulbaan mo gugod yang nakasakay mo na ko. Huwag ko magdahong ba, G, nga? Luyo sa imong kabuutan nga pagkabana, nakaako ka sa pagluib di Terya. Muundang na ko sa pamabay, muundang na ko. Ha? Muundang ka pamabay? Muundang na malaki ka. Ay, hey! Luoy nga akong mga anak. O nga akong asawa bay. Luoy ko. Mao. Malisod na. Lisod na kong buhi sa akong pamilya. Ito ano sa akong kapit ang sweldo. Mao. Nadara mang gugos tentasyon. Amlan na kong bisyoy. Kana, mo ni angay ni mong buhaton ba, G? Ngayon undang na ko. Kana saan ka mundang? Sunod tuig na lang. Kana. Mag-celebrate ang kami sa akong love sa among anniversary. Sunod tuig na lang. Mag-celebrate pag yun mo ba, G? Lami magong mag-celebrate among anniversary. Love sa ikong magbuhod. Tagbaw sa miskusag-usaway. Ambot ni Bay J kung biundang na ba siya siyang pagpamabay wa pa man tingali gabae pero buotan tayo si Bay J anadalan siguro sa tentasyon ay kabaya ang tentasyon may pirming mahimong rason. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lemuel, ginaingon, dili gid maayo na ikaw maibog og usa ka minyo. Kaysa kaulahian, ikaw na siya magmahay. Kuya pang ang imong kinabuhi, mabuhagay. Mas maayo pang nga mulihay. O kini ang hitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalit. Mayo kay, waron si parang Timyong sa ila. At tuon ko iyang asawa. Ganahangi ko na iyang asawa. Ibog kay ko nining Marilila. Yan ako tungod sa bahay nila ni Paring Timyong. Tawagon ko lang ako si Paring Timyong. Pre Timyong! Pre! Naka din sa inyo, pre? Sa kadiris taas, Pre Lemuel! Yung diri, pre! Padayon ko ni Maring Lilay. Nagtuugin siya. Ngayon ba na mo akong tuyo? Ikaw, Mare. Ikaw ang akong tuyo. Busog na ko. Kada kay pasudol ako. Abli ng daan ng pultan sa kamay nga gate. Busog ko. Mare, niyan ako sa sud. Hay man di si Paring Timyong. Pre! Niyan ako sa inyo, pre! Pre! Hello, Pre Lemuel. Hindi ako si Mang Luyo, pre. Lingi ako si Mang Luyo, pre. Mari? Oh. Nagsamang ka. Mari, ayaw anak, Mari. Ayaw intaw na. Si Paritim yung nasya, Mari. Pre! Paritim yung! Gawa sa inyong kwarto, ay. Kaya doon ako'y tuyo ni mo, pre.
Mari. Ay. Pre. Nitos kay galit. Miduon mo ka na ko. Parintimiyong mo akong tuyo, Mari. Paon ako nga nasayod ka nga wati mo ang bana ko. Ha? Maon na. Kung may aka, kay ako imong tuyo. Muato bang ka ako nimo pang akong bana, pre. Mari. Samahan. Ikaw ka lang ang matanaw na ko. Nakawaw. Huwag ka na ang akong bana. Ako sa bana. Ay. Ikaw lang tanaw. Saman bayot ka, pre? Dili ko bayot, Mari. Lalaki kong tunay. Sunod diri sa mong kwarto. Dili. Sunod diri sa mong kwarto. Kahit nagkon diri. Dali, pre. Dali mo. Pagtanaw sa din ako ni Babayhana. Sundan ko. Isuna siya sa ilang kwarto. At doon ako siya. Madali ko. Ito na yung Marilyn. Wala. Pagin di mapuno. Hindi ko mapuno sa Mato para Mari kay bayad. Kaya ko yung pagkayo ng masira ta dito. Kailangan ako, pre. Kay free pa ka, pre. Free ka, Oh, free ride. Mari. Agay, pre. Salamat, salamat kayo mo kong gilipay. Ang kalipay nga akong gipati karon itandi sa akong bana. Pero, mag-amping kita nga dito masakpan sa akong bana. Oh, hello. Mari. Ano naman? Ang liog. Ano naman? Pastiblan na hinay ka na kong butang. Ha? Pwede na ko. Oo ba? Dako sa si kanini si Liog, Mari. Ako lang unyang ingnon sa timyo nga natilasan ko. Ano ba? Hala? Pre? Ang pangurag may sakinan. Ang inyo na siguro sakinan may hunong. Nasa ito. Si Bata, pre. Ang ako trubana. Sige na, nag-agis ako sila. Isa? Oo, Mari. Aris ako. Ay, pre! Pagsuom sa imong pagboiles na ka! Pagsuom sa imong masinila ba? Ay, sige na, pagdali! Kuy, nabali. Sige na, alis ako. Pre! Ay, paoy! Alim mo mabilog sa loob! Hindi lang naman eh! Ha? Atas ako, alis ako! Pwede! Ano man? Nga usa ka babae nga minyo ang imong turjakon? Na may dagang daga diha. Minyo gituyuan mo? Unya, asawa ba gyud sa suod imong kumpari ang imong giturjak? Dako asag tingo ganing papa. Dunggan ta silingan panabita. Sama na. Pero gusto na ako sa Marilyn Lilay pa. Mo tayo na hitabugid. Ang lami arbang Lilay pa. Masuya juga. Hugot kay gangay. Labo kayo si Lilay. Kagumkum kaayo. Lami king kanon. Yamat ra. Ay, kalit naghinay. Ingna si Lilay Nakbi. Nga, kami nasad. Suya. Dugay na ko nga. Wabe makahumon. Nas Lilay nga. Ako no say muadto sa ila. Mao na anak. Ingnaw niya siya nakhanga. Muadto niya ako sa ila. Uy. Kamuha siyempre, may tuyo ko di ba? Ang bala ro Lilay pa. Nangitan ako. Anak, muray gidangat. Di ko matubang. Muli ko. At ko agis ko sini. Asa ka gawas niya? Muli na ko pa. At ko pa. Asa mo di ka muli nga? Niyaamon ka sa atong bahay. Ato mo din yung bahay no. Basta nilimutan ako. Ato ko sa kwarto pa. Tapos papa, sinanaog kong yatubang ni Parentim yung. Anila ko din sa kong kwarto. Ko din pasudlon si Parentim yung na. Delikado. Maminaw lang ko sila pa nagsultihan. Oh, mao ba Timyong? Nangita ka ni Limuel kay magpatambag kanya sa imong problema. Oh, no, lagot ko sa asawa kay Duna si Kabit nga pagawasaras prelimuel na kay magpatabang ko niya. Oh. Abi, nag-unsay tuyo mo. Magpatambag na di ay ka. Ha, sige. Atuon ako sa ang kwartos Limuel. Oh, sige. Amorog na tuog man to. Ako lang pakawon. Salamat, Toy. Pabuto lang ako. Mao ba, pre?
May kabit si Marililay? O pre, mong magpatabang ko nimo, magpatambang ko kung sa'y maayo na kubuhaton. Mo na yung buhata, pre, ha? Kung masakpan nimo si Mari ug ang iyang kabit, hatagin na siyang kagawasan. Ay, dagang nagsayag, oy. Muna ko tambag nimo. Di man na mao'y sakto ni mong tabag taon, pre. Man na mao'y saktong itambag di mo na ako. Ang akong gusto nga tambagan ko nimo kung unsa o na ako nga masakpan ako nga nagduwag kayo. May tag na atos palijigo kay mo patabang tako. Sa auto mas Manila nilargaban. Bukaan ko na sa pinaagi sa bala ni nga akong 45 barbas. Manggawas sa tali na sa gisud lang atong lads na, Mari. Og, sorry. Mana kining katapusan natong panagtagay sa kalipay. Kay mahal ko masakpan ta si Umbana. Adihoy, tapos This is goodbye. Goodbye ka dyan. Ay, di ba, puutan na akong bana. Ate ka na. Uy, klaro ni mo. Naong ray isog anak akong bana. Pusa di ta magbuwag ha. This is not goodbye. Dili. Pero, kung masaktan, kung saon naman lang. Ay, da. Pusa di ta magbuwag ha. Dili. Unsa? Nahibaw si Chunay nga kabitan ko silay? Oh, og paadtuon ko nung kanya sa ila. Magpaturjak siya nimo. Bayag! Di ko alam Chunay po, oy. Naong nga na eh. Mag-itingalan na eh. Okay, gusto na niya. Patuon ko nung kanya sa ila. Karon dayon. Kung dili ka ko nung adto, makikita siya ni Tinyong. Og iyang sultihan nga ikaw ang kabit siyang asawa. Unsa? Ayaw taon. Kung gusto pa kang mabuhi og dugay, hala. Turjakas Chunay. Turjakas Lemuel. Ay. Kana pa, Lemuel. Ah. Kana pa. Wa ko gusto niya. Pumutang po. Chunay. Lamig yun ay ko eh. Iganahan dyan ay ka na. Di na mo. Ipiyong ko ang di ko kita sa imong parang kung gano'n ko makikita ko sa imong naong Oy, no, ini mo agoy. Ay, karon na nato man ang imong gusto nga may tabo na to. Dili ka na gid magkamay ha. Maoy cute. Usa ako na sa damuhangyo nimo. Ha? Intawon Chunay. Ayaw intaw saba ni paring Temyong. Nga ako ang kabit sa iyang asawa. Dili lagi. Kay karong may naitabo na nato. Bakas likos labing madali nga panahon ha. Malaka! Ikoy! Okay gusto nimo. Sige ka. Bahala ko. Kinahanglan imot siya kong pakaslan. Kung di gani ka mapakasal na ako, olot ko. Isumbong takang tipyo. Kapit sa asawa. Tungod sa kahadlok, nagpakasal na ang taon ko ni Chunay. Ang babae ng naong, murag iting nga lanay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bernard, ginaingon, dili dahil mo tuo sa intriga. Susiha una, kay mas paspas ang tabi kaysa kibuhat. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikaliglan. Ingon ini bagyod ang oras yung duty sa call center, Bernard? Oo pa. Hindi na mahimong usbon nga kada gabi ka mang waad ni sa inyong bay. O kada buntag na kang mauli. Nili na pa. Ano na pa? Paniid sa panagsak. Unsa may akong panidaan pa? Buhatan akong gisulti mo. Buhatan gina. Say, pasabot ni Papa. China. Kain magsugat na ko sa Papa. Unsa man, Bernard? Matod niya nga maniid ko. Kinsa man imong panitan? Kalibo bitaw ko. Nay, kaon sa larang baya ko. Yatagan ko glabat sa uni Papa. Ay, nagkuna-una, aoy. Kinsa ba iyang papanitan mo ba? Basig ikaw. Ha? Ako? Ngano, good? Ako na iganahan yung kong sa ina kay
Asam po pa niya, bida. Nindot kay Purmang Sawal, ha? Purwa pa mo sa hay. Ni Bernard ba itong iyang lawas ba? Muragwa. Panguyabi. Ha? Ha? Kriyot. Serious, ha? Okay ka, no, eh? Di ka malain nga anak ni Mus Bernard niya. Bana lang siya ina, notes. Aron ka masaliting, no? Wag ko'y gusto ng Brianna. Sukad nga naminyo si Bernard niya. Wa na klaro mo hatag nagkukwarta nga kong anak. Sure ka, no, ha? Ay, siya ina. Inting that I can do for you. Bisda ka sa di mo mudag in English inting oy. Wow. I like your smile, Shaina, da. I want to siya ginila sa nang munguyab ko ni Muday, ha? Isip din na ako. Unsa ka tayo dito munguyab, ha? I want to basketball court to you. Inting labad kini akong ni samot kalabad sa imong English pahawa be. Siya na kanang unsa gili tayo nila sa munguyab ko nimo? Bili ko na ko. Unsa to? Unsa? Wa ni mo gabae baya. Minyo na ko inting. Sukmagan ka ganing Bernard diretso jud ka sa morgue. Hoy, Bernard. Atuan nito yung masawa, bi. Makita na nimo kung kinsa yung laki. Sultiin na lang ko pa kung kinsa. Hoy, ikay ba na? Busa ikay mo susin nini. Hayron sila pa. Kaya ako nga doon. May ka nagkasugat na, Shaina. Oh, ngano ka? Nasuko man ka. Hay ni mong laki. Laki? Dugay na di ko ni... Ano gutong patakak na makagsulti diha? Kinsa naman silang intriga ni mo? Imo na sang amahan? Bisag kinsa pinagsultin ako. Tubaga na akong pangutana. Hay ni mong laki. Imong gipasibat dihang nakakita mo na ako nga napaingon din, ha? Kinsa siya, Shaina? Wa ko'y laki! Kung magsige na lang kag tuo sa isulti sa imong amahan diha nimo, mas may pa siguro nga magbuwag na lang ta. Makigbuwag ka? Makigtik mo ka na sa imong laki? Wa ko'y laki! Sukuman ka! Klaro na nga guilty ka? Husto na, Bernard B! Husto na! Mas may pagputlo na tong atong panagtiayon kay way ayo! Sikag pada sa intrigas amahan nimong intrigero! Mubiyak ko sa inyo! Wa ko'y kalinaw dito! Tipon sa imong amahan! Maayo! Uy, nang Lilia. Kung siya to? Naa si siya na dong Bernard? Wala siya din sa among puyo nang. Ha? Unsa? Hala. Nga naman nang. Ay, asa naman day siya ron dong Bernard? But? Hala, unsaon man ni nako? Ano din nang? Ay, maningilon ta ko niya. Unsa? May utang siya nimo? Doon na dong. Pila ng Lilia? Ay, 1K ragod dong. Uy, unsa man ni ang kwarta? Unsa ba? Gidutong siya laki. Uy, hala. Tinuod ay ng chismisa? Nakaila ka ba sa iyang laki na Lilia? Ha? Bernard, nganong si Lilia may mong pangutanon? Maamong na siya. Kuya, musulti siya. Unya, adtoon nimo ang laki ni Shaina. Og imong madapatan. Pasagin na yung asawa. Nagbuor naman ka mo. Wala kay labot pa niya. Lilia, paulin lang. Basta busamot ka ulbog kaspan mo kong anak. Dali! Yato tikas kagawas. Dali lang, Lilia. Dali! Kamayo ni mo magtag. Paningil mo, Lilia. Best actress ka. Surahan mo ka tagay sa imong talent fee. Dali! Hello girl, siya di abas ang gisulti nimo, ha? Hasta sa pasangil nga may utang ko ko gibuhat pa na sa amahan ni Bernard. Sige girl, isulti man si Tia Delia na ako good nga gihatagan siya tiif sa mga amahan ni Bernard ba? Gigsuho siya ang pagpanila sa imong kunong utang niya. Unya, matupa ko sa imong ugaman nga gidatong ko sa imong laki ang 1K. Shaina, may mo magsulti ta. Saan sa pa, Bernard? Please, magsulti lang ta, Shaina. Sige, sulti. Dili ta din ni magsulti. Magkuyog ng duha. Asa? Mangingilat ka, Bernard. Nganong ni ako ni mo dadadini, ha? Manaog ko sa mga auto. Shaina, please. Sa pa! Buhi ko pa! Sa maning imo! Sawti ka. Mano ko ni mo. Ngaw na ko ni mo. Buhi ko sa... Bernard!
Uy, ina ko na ko, be! Samantang mo. Pagkaman, sir. Magkaroon, sir. Pagagnaong, kunwa pa lang ko na uwaw sa room, boy. Di ko mo ubalin mo din Magsulti ta, Shaina. Magsulti naman ka ha. Ganun kirumansa mo kung musot sa mong auto. Magtiayon tong duha, Shaina. Bitaw! Tinuod na, magtiayon ta. Pero ang pagtratar nimo nako, dili ko nimo asawa kung dili kontra. Kaaway ko nimo. Wa pa ko malimot, Bernard. Nga nakatila kog sagpa gikan nimo tungod lang sa imong pagtuo sa intriga sa imong amahan. Wa ko laki! Wa! Bernard! Ay, iko pa. Kung makibalik naman ako. Grabe ko nimo. Uy, iko. Bernard, sa pa. Uy, iko pa. I love you. Bernard. Uy. I love you. Bago ito makasama ang kaagi ni Bernard dinhining tulumanon. What's the style? Naanay peace of mind is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maris, naingon. Kung unsay imo, imo. Kung unsay ako, ako. Ayaw gilo kang lalaki nga may tag-iya na. Kining nahitabo sa kong kinabuhi na di na ako mahimo. Mahikalimtan. Tara, kadiyot! Hi, Poyet. Lavi, ikaw di eh. Dili lang ko ni mapasudlon. Init ka ni putsirong akong gida. Ha? Pasudla ko, be. Sud ko, ha. Init pa kaayo ni good. Makapasok sa kainit. Sama sa akong kipati ni mo nga hot na hot. Lavi, niya ka sa mong bahay. Pagbatun og respeto sa akong asawa, si Maris. Don't you worry, Boyet. Dili may baw si Marisa ang gibati ni mo. Kaon ini putsiro, higop og daghang sabaw. Kung unsa kuno kadaghan sa sabaw nga imong mahigo sa putsero, mausad kuno ang gidaghanon sa singot nga mogawas sa imong lawas. Gusto ko makakita sa daghan imong singot. Ayaw, ibag-ibag. Utoy din ako. Utoy ni? Utoy ni? Utoy ni? Ayaw, lagi. Utoy, lagi. Ayaw na lagi ako masama. Padili, padyo. Lagi si Maris. Kasi ito na ito, bisita. Hello, friend! Good morning! Sa'yo magay ka, friend? Yes, friend. Abi ni mo nagluto ko putsero, init pang sabaw, ug daghang vegetables ang akong gibutang. Pamahaw na mo ni Boyet, friend. Boyet, imong paboritong putsero, di ba? Mamahon na ta. Sige, Maris. Dawatan ni... Sige ha, bahay ninyo duha. Enjoy sa inyong breakfast. Salamat din na imong gihatot, Lovey. Awan sa man, dungan na lang na magpamahaw. Oh, sure ka, Marie? Sure ka, ayo, day. Dali. Okay. Kapag kaginaw ng papayahanap. Lovey, pwede magsulti ta? Pwede kay ma. Unsa na, ma? Mahimo ba? Putla ka ng sigilibog hatod og bisag unsang pagkaon sa ilang Maris o Buyet. Pero naman hinong kag professional na prostitute, Lovey. Ma, minyo na si Buyet. Kasado na si ni Maris. Buutan si Maris. Ayaw nag-enter sa ilang pagpuyo. Ang relasyon ninyo kani adto ni Buyet sa wa pa siya maminyo humana tuo. May asawa na siya karon, Lovey. Pangitaglaing laki nga para imo. Ayaw pangilog og lalaki nga may tag-iya na. Humana ka, ma? Wa pa. Og dili gid kumuhulong sa pagsigig pangasaba nimo kay bati ang imong gibuhat. Pertik yung bati, Lovey. Maris, mamalahin taglaing ka po yan. Unsa? Nga naman, Boyet. Iko ka na din eh. Nga no good nga, maayo naman yung atong nahimutangan. Basta! Mangita ko lang dapat nga itong kabalhin sa pagpuyo. Unsay mamalhin mo Pinoyanan? Unsa may rason ni Buyet? Di na ko na siya ganahaning napita pa. Mao ba? Pagkigsultira ko doon niya sa Boyet pa. May nang ikay mo pugong niya kay
Kapoy nagpalinog laing kapuyan, mag-adjust na putas atong mahimong silinghan. Pasagdi lang, Maris. Pagkiksultihan ko bahin ni ini si Buyet. Tungod ni Lobe pa. Daan pagyug ko nga siya ang hinungdan. Di na makamaumawaw. Ang ako lang makabantay si Maris nga sige paghihapon siya paduol na ako. Kusog ay mabagid sa iyang dughan diri na ako. O oray, makabantay si Maris sa iyang gibuhat. Di lang ko gusto gubot pa. Samukan ko magunahon nga pirming maani sa bahay si Lobe. Kinahanglang gyud nga mulikay ka sa tentasyon, Buyet. Kay kung dili ka makalikay, mapunta ka sa mainit nga kayo. Sugar sa uwan. Nagbaha na sa gawas. Kunya na lang ikaw yet. Patuangaw ng una ng uwan, kay di na gihapon ka makasakay yun. Bisag taxi, way mo pasakay ni mo. Kay di man masungasong sa baha. O kung dili ko magawas din sa bahay, Maris, malita ko sa kong trabaho. Kinalang mo sa'yo kung ato sa bangko. Aron magpa-encash ko sa mga chiki. Alang sa mga empleyado sa kumpanya nga akong gitrabahoan. Adlaw ba aron Manuel? Mayaw-yawan niya ko sa manager ini. Adlaw Manuel. Do. Maupod. Ug di lang kay ang manager ay magyaw-yaw nimo. Apil lang magyaw-yaw ang mga kauban nimong empleyado. Pero siya ron mo pod, uy, di sila musabot na kusog magkaayong uwan. Pero may bahusan ko ulingon. Ato na ko. Sige, amping. Sakto si Maris. Huwag ko'y kasakyan. Ulos na hadlok sa baha. Oh. Lobe? Mark, naka? Dali, sakay ni taxi niya akong sasakyan. Malate ka Ay, okay ra. Okay ra kayo, salamat na lang ha. Wato na lang ako nga, muhinay ang uwan. Huwag na ibaha. Ayaw ka ikog ba? Sakay na lang girigod ko sa kay uwan. Sige na. Ay, okay. Hello, si manager. Hello, manager, sir. Sir. Buyet, Morning. ka sa bangko. Oo, para ba manager? Di pa ko sa dapit sa amuan. Nagatang pa ko kasakyan. Bahak din na dapita. Uy, Buyet, nagpaingon ako sa bangko. Magkita ta dito ha, kay kinahanglan nga makasweldo og sayo karon kay mularga ko after lunch. Oh, mo ba manager? Oh, sige sir. Musakay na ko. Bye sir. Sige, bye. Bahala na lang eh. Musakay na lang ko sige sakyan ng taxi ni Lovie. Salamat sa imong pagpahits ha. Lovie. Ayaw pasalamat. Kay gusto kong imo kong bayaran, Buyet. Ba? Ay problema. Di ako bayan sa taxi. Badiha, dili baya kwarta ang akong ipasabot. Kung dili, ang gusto na kong bayad. Ikaw. Lovie. Masulti lang ko ni mo, Yet. Kanus anak ko, tika panilingon, ha? Mag-text niya lang ko ni mo, Yet. Sige, kanaog na, Yet. Bye! Sige na, dong. Largan na. Yet! I still love you! Gusto na ko sa bangko. Buyet, katuog na ba? Sa pa nagisikihan niya magtanaw sa mga cellphone? Wa pang sagudok ka. Sige na katuog na diha. Wa siya may matang. Nagsige siya check sa iyang cellphone. Kisam kayang gipaabot na mo text o matawag niya. Magpatugtuog ko. Gipa-vibe pang iyang cellphone. Iyang gipasa. May bangon siya. May gawa si Buyet sa mong kwarto. Asam ka siya paingon. Ganun may anay ka pa man sa amo. Dili ba? Maingon man ko nimo nga mo text lang ko kung maningil na ko nimo. Pag-aksa ko, Yet. Yet, lipaya ko. Sayo ka pa lang niya. Ko pa. Kawa na ko yung angay. Sige na, Yet. Kay bao ko.
lagi. Paaka kong apil niya. Di lagi ko. Paaka ko. Di lagi ko. Ayaw ba? Ayaw ba? Ala ka wa. Daan pa dyan ko dyan. Paaka yet. Ayaw. Dili lagi. Didin he. Masag pantang malis. Oo, sige. Pero ganahan manguko din he. Sige na anhin ang tangit-ngit bitaw din ni Dapita. Gakos ko yet be. Ay. Wala na. Ano nahubo na. Up and down. Ala ka wa. Nagbiyak ko ini. Dako. Taas. Sige na. Okay. Giniro ta. Ay, muranig itim tikla. Why pinikod? Pinamahal. Aray, May palising. Dali, awanon ka kayo. Dali na na. Tempa. Ano ni? Kala. Yeah. Oh, yeah. Lagi! Oh, hi! Ikaw man dahil ni Maris. Unsay ato ni Maris? Ayag ilog ang lalaki nga may tag-iya na lavi. Nakita ko kamunduhan ni Poy kagabi. Lami? Ha? Nagbarog naman mo, day. Way kama? Wari mo kurog na inyong tuhod. Nikurog. Maris. Kitintal man ni mong akumpanya. Grabe hagod ni mo, Lavi. Huwag ka makakitaglaing laki. Ang akong yung bana. Ika sila, Maris. Nang. Ikiha kining akong anak. Kay siya gyud nanong sa imong bana. Ma! Naunsa man ka? Wa ko maunsa. Wa ko makagusto sa imong gibuhat. Miadto ka gyud ay sa ilang Maris o buyet. Pagkakarakag naong anaka ka. Ikiha kini akong anak, Maris. Aron adto na ni Sol sa bilangguan mo. Magkahimo sige sa Diyos sa inahan ni Lavi. Ikihan ako ang iyang anak. Naluoy lang ko niya. Agway laing laki nga nakitaan ang ako rin yung bana. Mga tumusunod sa pang What's the Style Part 23. O salamat ay ka sa tanan nga comment sa kuha. Ug labi na sa akong mga listeners, salamat kayo sa inyong tanan sa inyong pag uban ka na ko nga naabot jud ta karon. Ug karon Christmas na no. Ug salamat kayo. Ug ako shout out tanan nga comment sa kuha. Shout out na ko si Ma'am Del Sam 99, shout out mo diha ma'am. Shout out mo na ko si Michael John Amoris diya sa Tubod Lanao del Jose. Ug shout out mo na ko si Jericho Montano diya sa Chicago, Illinois, USA. Shout out mo diha. Shout out mo diha Gaudincio Simeon o kang Ma'am Christine Tagasling. Shout out mo diha ma'am diya sa Saudi Arabia. Shout out mo na ko si Oscar Abedog diya sa Karkar, Cebu. Shout out mo ko si Sir Dads Vasquez, si Sir Willow, shout out mo da sir. O kang si Ryan Inquito, shout out. O shout out po na ko si Sir Dan Tindungan. Kung mga itong listeners na nag-comment sa tawag, atong di-shout out, nag-apil na ito pagbasa, pag-vlog sa atong part 23. O katangatangin na po sunod na itong upload mga listeners. O Merry Christmas sa inyong tanan. Daghang kayo salamat.